Usa ko kabaog ka tao. Kung dili mahimo nga mabuntis ka. Nganong nabuntis ka? Kinsay amahanan ng imong gibuntis karon? Kinsa? Wa ko masayod kung kinsang amahan nga akong gisaba karon. Wa ka masayod kung kinsay amahanan ng bata. Kinsa man? Ang ako mang amigo nga si Pito. Ang ako mang amigo nga si Tito. Si Pedro, si Juan, o si Dulco. Nganong imo mga amigo mong gipasangidlan? Ang ako di mga amigo. Ay, Paliti ko brabe, kaya wala ko bra. Nganong magbraman ka nga gamay man kayo na. Ikaw man lagi be, nga mag-brief man kang gamay man sad na. Walay tinuoray. Ay, Hoy, tiban. Nganong kuwang manikot sa kalibo imong sildo? Tuanis si mong babae, no? Day. Ngika ni mo, no? Sa kalibo man gyud. Si kumpare ni mo, magay makahatag bisag us kadako. ay, Uy, Manding! Nakaadto kag Manila, may puti ka man. Ano sa may gigamit nimo, DC? Dili, oy. May puti ka man lagi. Giyon sa nimo imong nao nga kaputian na. Up ni. ay, Iro sa balay pre ba? Hastang Brayta pre. Maulagi pre. Kung imong pangutanon og 1+1, aw-aw na siya kaduha. Kung imong pangutanon og 2+2, aw-aw po na siya kaupa. Kung imong pangutanon og 5+5, aw-aw na siya ganapo. Bright ba na imong iro, pre, no? Hastang Brayta pre. Pero layo ra na sa iro sa mong silingan, pre. Ay ano pre, Bright pod. Oo, pwedeng bright ha. Pag imong pangutan pre, og 5 million plus 5 million, aw-aw na siya ka 10 million. Hastang tuyawan ang iro pre no. Unya, kumusta na mag-iro sa imong silingan pre? Hangtod ka raw, sige pag-awaw sa ila. Ay, Day Madonna, unsa may gipangala sa inahan mo day nga pastilang puti aman nimo? Ay, kanang ako inahan, sir. Kusogin sa mga lao ka ng butong. Mao ba? Unya, kanay imong ilong day. Anong na pislat man na? Pinutil gini ako inahan, oy. Anong giapilog pangala ning paluwa? Ay, Day. Ito ba? Sugtan ako, be? Ngan sa ako aman ka manguyab. Katang gwapa dito ani ka. Agay! Ang galing ko mapasar ni mo? Sa mga gwapa pa ka? Hoy, bay! Kaibaw na ka sa balita! Saan sa malita, bay? Daga naman kuno kayo vlogger din sa Pilipinas! Unsa man, wa kay plano nga mag-vlogger pod! Ay, unsa man po ako i-content. Nga wa mo ko'y talento, ana. Ay, ayaw ka bala ka sa i-content kay tudluan ta ka sa kong talento! Kay naari kay talento. Ay na, kayo! Kaya na yung magsuyog og sabo! Ay, Mayawaan jud ko ng naong ni Roberto ba? Labada sa Nung karon pa man ka ni Oliberto nga buntag sayo naman. Gahapon pa man kanawaan ning balay. Actually, Day. Muling ako sa'yo gahapon. Apan gani ako mga office mate. Tamahagan mag-inom. Upis me. Paruson ko ang liog ni Roberto nga og bayukon kag tamparo sa kwarong nga magay ka human og grade 1. Upis me pa. Pasig kalimot ka nga mangulingay ka. Nag-sideline ka gahapon og pamanday. Usay upis me. Bagong ko lang naong mo bayukon ka sa kwarong. Nakalimot ko, Day. Amday ko inahuman na, no? Ang Uber pa jud day ko, Day. Lisod jud dadak po ng ulok-ulok. Kay imong kumpare, sulod gawas man tong ulok-ulok sa kulungan ni mama. Ana pa ganito si mama nga, ibalik og sulod. Imong ulok-ulok kumpare, paspasi. Pa, sakto pa, lisod ng ulok-ulok. Gano'n na kayo makangisaw, ha? Gano'n? Ngana pa ganito si mama nga, kumpare, kusuga mo labog sa imo ang ulok-ulok. Nang lagom na ning akua. Nalisod unta sila. Mingani pagkatapusan, naluya ang ulok-ulok ni kumpare. Kay sigig sulod gawas anang kulungan ni mama. Naluya jud to. Pero galibog ko pa. Dili no makapatay ang ulok-ulok. Gaano man dili magkamatay, kusog magkana pagkalabuka. Ing ana man si mama og gitagaan nimo og kinabuhi akong tibuok kalawasan. Ayan ka na, Day. Ay, ako.